Happy Sabbath mga kaigsuunan. Aniana usab kita sa ato ang usa ka hugna o episode sa atong pagtuon sa ato ang leksyon dinhi sa Takna sa pagtuon. Mao gihapon sama sa miaging semana ang atong kauban sa ato ang pagtuon mga kaigsuunan mao si Pastor Rody Jimenez o si Ma'am Pinky Gulfan nga matinumanon nga muuban ka nato sa ato ang pagtuon, diskusyon sa ato nga leksyon. Apan sa dili pa mga kaigsunan, atong iduko ang atong mga ulo alang sa pagampo. Gamhanan namo nga Dios. Salamat Ginoo niining takna sa pagtuon. Diin kami makatuon sa imong mga pulong, pinagi sa amo ang leksyon sa eskwela sa Batika. Ihatag ka namo Ginoo ang kaalam labi na sa among mga kaigsunan, mga kaigalaan nga nagasubaybay ug nagapaminaw, nagatanaw niini nga programa. Salamat Ginoo sa pagpasaylo sa among mga kalapasan sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. So dili pa ta magapadayon mga kaigsunan, gusto nako ibalik na pod, i-refresh sa atong hunahuna ang mission statement sa atong iglesia. Nga nagaingon, preparing people for heaven by loving, teaching, and training them to work for Jesus Christ. Mao gini ang atong dako nga katungdanan mga kaigsuunan samtang kita nagapabilin nga tinugyanan sa kamatuoran. Sa dili pa nato hisgutan ang atong leksyon, ikaunom nga leksyon sa ato niini nga quarter mga kaigsuunan. Gusto namo nga timbayahon ang atong mga kaigsuunan, mga kahigalaan, atong mga institusyon nga nagasubaybay sa atong nga programa. Mayong buntag sa adlawng ipapahulay sa mga pinalangga ginamo nga mga kaigsuonan. Atong mga pangulo sa buhat, mga pangulo sa mga iglesiyahan, o pinasahi akong Panimbaya ang atong mga kaigsuonan, atong mga leader sa buhat nga gipiyal sa Ginoo didto sa kaumhan sa Southern Mindanao Mission under sa leadership ni Pastor Rosa. Iyahang mga kauban nga administrators, Pastor Miranda o si Sir Sanis. Tanan nga mga directors, tanan nga mga office staff and workers o mga field workers. O didto man sab gikan sa ato nga kaumhan sa Davao Mission, pinanguluhan ni Pastor Jerry Patalinghog, ato nga presidente, Pastor Edwin Magdadaro, ang ato executive secretary o si Sir Liamira, ang ato ang mamahandi, tanan nga mga directors, tanan nga mga office staff o ato ang mga field workers, mga magtutudlo, mga literature evangelists o tanan gyud. O dito sab sa kaumhan sa Northeastern Mindanao Mission sa Butuan City. Pinanguluhan ni Pastor Obos, ato nga presidente, Pastor Saramusing, ato executive secretary o ang atong mamahandi si Sir Baal. Tanan nga mga workers sa opisina, mga directors, mga field workers, o atong mga magtutudlo, mga literature evangelists, o ang tanan gyud nga mga membro sa iglesia, mga opisyalis o membro. Gani, kami dinhi sa buhatan sa South Philippine Union Conference, labi na gyud din itong takna sa pagtuon nga gigahin para niini kami mapasalamaton sa inyong pagsubaybay sa matag karon ug unya. Ako sab kalipay ang pagtimbaya sa atong mga tanan nato nga mga radio stations diha sa Davao, didto sa Mati o sa Jinsan, diha sa Butuan, diha sa Tanggob, dinhi sa doon pa tayo. Bagong Taas, okay, sa North Central. O sa tanan ng mga radio stations kan dili na nako manganlan. Lakip usab sa Mountain View. Mountain View, okay, sa atong DXCR. O maingon man usab sa atong mga medical institution diya sa Iligan, diri sa Davao, ang Adventist Medical Center, Valencia, o sa Hinguog. Mga kaigsuonan hay balumi nga daghan kamo diha nga nagapamati pinaagi sa mga radio o sa mga o sa YouTube, sa live streaming nga kanang dagyod nga nagasudod-sudod nining atong takna sa pagtuon. Amo kanunay handom nga kining atong usa ka oras nga pagtuon makaamot sa atong panaghiusa sa atong pagpangandam sa kaugalingon sa pagbalik sa Ginoo. Padayon po namo sa pagpangumusta, pagpanimbaya ug happy Sabbath sa tanan nga mga kaigsuunan. Gikan dinhi sa ato ang buhatan sa North Central Mindanao Conference. Tanan nga mga ministro, tanan nga mga administrador, mga office worker
Happy Sabbath kaninyong tanan. Mauman sa Western Mindanao Conference, atong mga pangulo, ang mga direktor, administrador, mga office worker, ug tanan nga mga ministro nga na-assign sa mga distrito sa nagkadaiya nga dapit sa mao nga konferensya. Mausab ang sa Zamboanga Peninsula Mission nga kami nag-ingong kaninyo og Happy Sabbath samtang kita magatuon tanan nga mga administradors nga naa dinha ang atong mga direktor, mga office worker kauban sa tanan nga mga magbubuhat nga naa sa buhatan o sa field sa sulod sa Zamboanga Peninsula Mission. Ug dili sab namo kalimtan mga kaigsuonan. Ang atong nagasubaybay nga mga kaigsuonan nga pinaagi sa atong nga telebisyon, sa internet, ug bisan pa kanang mga nagsubaybay sa YouTube ug sa ato ang live streaming. Hinaot nga ang panalangin sa Dios niining adlaw igpapahulay inyong maangkon atong mga kaigsuonan nga naa sa Visayas, naa sa Luzon, nagtuo kami nga daghan ang gasubaybay niini bisan pa sa nagkadaiya nga dapit sa ato nga kalibutan. Hinaot nga ang Dios magapanalangin kaninyong tanan samtang kita magatuon sa atong pagtuon niining buntaga. Amen. So, wadto na ta mga kaigsuonan sa ato ang pagtuon. Ang uluhan sa ato nga leksyon niining taknaa, ikaunom nga leksyon niining nga quarter, niining nga trimestre, mao ang marks of a steward. Bantayan ninyo mga kaigsuonan kay ang pulong nga mark naa siya S. But pasabot nga dili lang gyud usa. Apan dunay pipila ka mga timailhan sa tinuod nga tinugyanan, tinuod nga steward sa Ginoo. Kung moingon ta og mark kaning timailhan sa pagkatinugyanan, mao ni ang makita lang nimo na siya nga hulagway, makaingon na ka nga kani siya kaning Adventista ni kay naa man ang ilaha nga logo. Kay sa marka lang daan bisan di na nimo mabasa ang pulong, bisan gani sa kolor lang daan. Mailhan na nimo nga iya ni sa usa ka kumpanya o usa ka pundok. So bisan pa sa pagkatinugyanan mga kaigsunan, mailhan nato ang tinuod nga tinugyanan. Basahon nato mampingki kung mahimo sa 1 Corinthians chapter 4 verse 1 and 2. Okay, sa ingon ni Ana, ipaisip kami sa tao nga mga ministro ni Kristo ug mga tinugyanan sa mga tinago sa Dios ug labot pa gikinahanglan sa mga tinugyanan nga ang tagsa-tagsa hikaplagad nga matinumanon. So kung atong tanawon mga kaigsuonan, kani di ay pagkatinugyanan sumala pa ni Apostol Pablo, giisip kita nga mga ministro sa Dios. Unya, isip nga tinugyanan, gikinahanglan ta nga aduna tay buhaton mo naning mga marka sama sa pagka-matinumanon or faithful. Ikaduha, loyalty. Ikatulo, clear conscience or integridad. Ikaupat, mao ang pagkamatinumanon or obedience. Ikalima, mao'y trustworthy. O ang ikaunom mga kaigsunan, mao ang accountability. Ato ning tagsahon. Kung moingon tagani nga, kini mo'y brandy or mauni ang timailhan, marka, timbre. Kaya di ba na yung mga mananap, brandihan man gina siya. Kay pagkakita nimo ana nga branding niya ana, ako ni. Iya ni nga ni sumala ni ini. So, makita nato nga bisan sa atong pagkatinugyanan na atay timbre o marka nga timailhan nga kita tinugyanan sa Ginoo. Una ni ini, mao ang sa dili pa nato na siya ipadayon no. Ato siya din tukion ning gamay din sa introduction ingon din. May nagisgot man guni og kaning marka pero ingon din a Christian steward's brand or mark is a reflection of Christ's love through the relationship that he or she has with him. When we live and practice the traits of Christ, our lives will reveal our brand
Our brand is His brand. Our identities are blended with His. Makita ni sa 1 Amen. Corinto 6:17. So katong ato karong sugdan pag discuss ang mga timailhan Timailhan. o kinaiya ni ining Kristohanon nga pinilan. So ato ning ato gining tukion makigsuonan ha nga dili lang ni siya pinilan nga unsa kun dili identified gid siya nga Christian. O unsa ta mauna ang ato ikinabuhi diha sa nagpiyal nato ingon nga si Ginoong Hesus. Padayon ta pastor. Sa to pa makit-an din hingak kaning pagkapinialan nato sa diha nga makit-an ta ang ilahang makita nato dili ang atong kaugalingon kundili si Kristo nga maoy nagpiyal kanato niining mga butang. Kay ingon man niya din itong gibasa kaganihan ni Pastor Jimenez nga our brand, His brand, our identities are blended with His identities. Kana bitaw blended, kanang atong kaugalingon, mawala naman na siya, masagol na diha kang Kristo, si Kristo na mo'y pinalabi sa itiya ato ang pag kinabuhi. Og dugang paana, Pastor. Ang gipasantop dinhi. Ang kining matag hisgot sa iyang karakteristik. Makahatag kini o nag-esgot kini og deepening relationship. Sa to pa nagkalawom nga relasyon diha sa Ginoo. Mao. Nga maugyod unta ang ato ang ngayon i-focus sa atong mga hunahuna kay siya ni anhiman aron sa pagluwas sa mga nangawala. The more these qualities are studied, the deeper they will be ingrained in our lives. So kining God's character of love in all its dynamics will become our brand and have an influence on every aspect of our lives today and eternally. Amen. So, mga kaigsunan, muadto na ta sa 1 Corinthians chapter 4, verse 2, nga nagingon, moreover, it is required in stewards that one be found faithful. May ngong ganitag faithful. O sa may musulod sa inyohang hunahuna ni anak. Sa inyohang pagkasabot aning word nga faithful in relation sa pagka-tinugyanan. Kana bang faithful para sa kuha sa relasyon sa banag asawa? Di ba nagsinaaray man na sila nga mag-inunungay? For better or for worse. Maupaw man siya o dili. Kanang faithful ta sa akong pagsabot, di ang pakigsaad, ang imong gugma, imo nang barugan hangtod sa imong kamatayon. Dili mausab. Dili mausab. Magpabilin ka nga matinud-anon sa imong kapikas, bisan pag kay imong bana na baldado na stroke na o na pordoy sa negosyo, dili nimo biyaan. Kun dili kining pagka faithful, pagpabilin nga maunungon sa bisan unsay kahimtang sa umalabot. Pastore, mo bitaw na nga giingon din nino, una magining kinaiya. Una bitaw ni siya nga marka nga atong mailhan nga kana siya matinumanon o Kristohanon nga pinilan. Giingon dito ang leksyon. Being faithful means staying true to what we know is right, especially in the heat of spiritual battles. Dili pud ka matawag nga matinumanon ka, faithful, kung wala ka makaagi og mga pagsulay. Wa ka makaagi og mga trials. Muna gipadayon dinhi nga faithfulness means we have been tested and tried. And still we have remained firmly committed to God's plan. Amen. So, mga kaigsuonan, mailalang ta nga matinumanon, humanta nakasinati og mga pagsulay sa dihang nag-alagad ta sa Ginoo. Sa dihang namimro ta sa iglesia, unya atong gihimo ang mga tulumanon nga gi-prescribe sa Ginoo nga mo na atong sundon na amo mga pagsulay kay di magig ka makita nga matinumanon kung wala nimo na masinati sa imong kaugalingon. So mao ni ang buti pasabot nga ingon ang Ginoo, labot pa usab gikinahanglan sa mga pinilan nga sila kasaligan. Amen. Faithful. So katong akong gihatag pastor nga example, illustration, that was in continuation with what Pastor Jimenez was telling us. Kay Siya, makita man nato din himo ingon ganita sa word nga faithful, buti pasabot ana, naghisgot gid na siya og relasyon. Kay di man ka mo hisgot og faithfulness kung walay relationship. Di ba? So moingon po siya din hinga, if you love wealth, kung nahigugma ka sa bahandi, be sure to remain faithful to God.
And if he says about danger of loving money, naman na din ha sa sinulat ni Timoteo, atog yung palabihon ang atong paghigugma sa Ginoo. Amen. Ni atong miaging simana nagisgot man ta og kanabitaw posisyon. Posisyon. So, if you crave for fame, ingon pa niya din remain faithful to what the word of God says about humility. Kanang bitaw mga kaigsuonan, kung naa na ganita sa ato ang gipangandoy nga mga posisyon, taas na atong posisyon, ang tambag nato magpabilin ta nga matinumanon sa atong pagpaubos sa atong kaugalingon. If you struggle with lust, thought, kana bitaw mga Kigbisog. kaibgon sa unod. Kanang kailibgon sa atong unod, kanang lower passion sa usa ka tawo. Ingon niya dinhi, ingon pa niya dinhi, remain faithful to the promise of holiness. Sama ni Joseph, atong nauton nato tong miaging simana. Best example. Wag yun niya gibulag ang iyahang pagkamatinumanon sa Ginoo sa diha nga niabot ang temptasyon sa lustful temptation sa atong unod. Ingon pa niya dinhi, if you want power, kung gusto ka og gahom, remain faithful to what God says about being a servant. So kung gusto di ahita nga makaangkon og gahom, nanatay gahom, igsoon hinumdumi, magpabilin ta nga sulugoon. Servant leadership. Mauni, na ako'y ganahan nga pulong Mampingke o Pastor Jimenez nga Tagalog. Kaning pulong bitaw nga tapat. Tapat. Tapat ni siya. Kaning pulong nga tapat, Tagalog man ni siya, pero ganahan ko kay basahon nimo patuo, tapat ni siya. Basahon nimo, balihon nimo basa, tapat ra gihapon. Tuwaron nimo, takiliron nimo, tapat ra gihapon. Mao ni ang gusto nako nga i-brought out sa to ang pagtuon mga kaigsunan nga kining pulong nga faithfulness, tapat, bisan asa ta mabutang, magtakilid man ta sa ato ang kahimtang, naaman ta malisod nga kahimtang, magpabilin gihapon ta nga tapat diha sa atong Ginoo. Amen. Mao Matinumanon. na, Pastor Ray, nga giingon din sa pinadayag 2:10, bisan pa hangtod sa kamatayon. Yes. Ang tawo nga mailang nga matinumanon sa iyang relasyon sa pulianan, relasyon sa iglesia, relasyon sa Ginoo, sa word nga imong tapat gid Tapat siya. gyapon. Magkinaunsa, magsirko balintong ang iyang kinabuhi, tapat siya ngano tungod kay napossess siya sa tapat nga balaang. Amen. Kaning isa pa, kaning pagka-faithful. O sa may diferensya aning faithfulness sa loyalty. Okay. Ang Murag synonym na sila, Pastor. Murag synonym Kay, ra. isa man ni siya nga marka aning Marka. atong Kinaiya. pagka-tinugyanan. Kaya kung ingog ko nga kini akong nakay buhi nga iro. Unya bisag imo na siyang bunalan, usahay imong sikaran, ang iro magpabilin gid siyang magsunod-sunod sa imo Mao, ba? di siya magluod. Ikaw giila kanya nga amo. Sa ato pa loyal dog. Loyal. Sa ato pa hugot ang iyang pag-ila nga kini akong amo balag ni siya dagmalan ni pero siya gi akong amo. Mao. So mubalik ta ani Ma'am Pinky ug Pastor Jimenez atong tema atong duha na ka semana tingaling ni Agi kaning atong teksto sa Matthew kapitulo 6 bersikulo 24. Nga nagingon siya dinhi, no one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. So, muingon ganita og loyalty, saon man nato na pag-relate na siya nga marka sa usa ka genuine nga steward. okay. Ang ato nga leksyon mga minahaling mag-usuna, no? Pastor Ray, Ma'am Pinky. Okay. Muna giingon ang Ginoo, di gyud pwede nga moalagad kaniya unya naapoy laing butang nga imuhang gitagad. Muna ingon niya nga dili ka makaserbisyo og duha ka buok imong agalon. Kay mosugot kag sa dili, mahitabo gyud nga ang usa imong dayigon, ang usa imong isa likway. Muna ang gusto sa Ginoo, makita ang atong pagkamatinumanon o loyalty ngadto sa iyaha kung siya ra gyud ang atong tumong sa ato ang kinabuhi. Balit atong focus ba? Sa akay og siya atong focus,
kanang mga butang sa kalibutan haylo sa kaaway nga ato na siyang gisalikway humantay may lagad sa Ginoo, dili niya gusto nga ato pa nang lingion muna dunay teksto sa Biblia ingon siya walay tawo nga magkupot na gani siya sa daro liboy sa daro mulingi pa siyang luyo kay madaot gyud ang iyahang kinabuhi. So once nga naanata kang Ginoong Hesus, focus kang Ginoong Hesus kay unsa man ang gikinahanglan sa imuhang pagkinabuhi, iya na siyang ihatag sumala sa iyang gisaad. Pastor, kanang mag-ingon ta nga dili muli kung magdaro ta di kay na masabtan sa mga kaigsuonan ron nga wa ka agig uma o Kanang gapanagat di niya masabtan na. Di sa kasabutan na ang akong ihatag nga example kanang nag-drive ka. Mag-drive ka nga mokalit ka lag tan-aw sa imong cellphone nga gadagan ka bangga gid ka. Distracted driving na. Mao na siya nga mayro gid nga natay balaod. So kanang pag tan-aw gid nato no focus ang imong gipasabot diha dili kita mag siplat-siplat ug unsa pay laing butang diha nga makapabiya sa atong straight nga direksyon mga kaigsoon. Pero ang akong pangutana ani karon, kani bitaw loyalty. Posible ba kaha nga ang usa ka tawo loyal siya pero wala siya gugma? Posible kayo, Pastor Ray. Ha? Posible gi kayo. Sa unsang paagi pananglitan? Kay naa may tawo nga tungod kay leader ang nagsugo niya, so loyal siya, pero tungod kay wala siya pagbati dito, himuon lang na niya nga kanab napugos siya, nahadlok siya kay uli niya na himuon, silutan man siya. So mo na siya. Pero og ang tawo mo pitayon ang Ginoo, kung nahigugma ka nako, tumana. Pero wala ka mahigugma, wagi kay mo na nga ang punto, pwede ba siya mahimong loyal pero wala siya gugma? Pwede. Pero kana iyang loyalty dili magpakamatay ngadto sa iyahang gialagaran ug sa iyahang gituon. Pastor, ang ako nasabtan na imo statement, Pastor, ang iyang loyalty until that person nga iyang giobey na pas posisyon. You can be loyal without the feeling of the motivation of love, but you can never love without being loyal. Just like you can give without loving, but you can never love without giving. So parehara na sila. So posible nga mahimo kang loyal sa usa ka tawo at the time nga kana siya napas posisyon. But when he is gone, ngano magloyal man ko siya di naman siya sa posisyon. Sa to pang imuhang loyalty, nag-base lang na siya sa posisyon sa maong temporary. Tao. Oo. So akong nahinumduman din si Hope. Ako yung na-admire yun nako ang iyahang loyalty sa iyahang nga Dios. Hamak mo nagiingnan sa iyahang asawa? Curse God. Curse God. Apan ingon ni Hope, wala di yun ako na siya i-curse. Though he will slay me, ingon pa ni Hope, I will trust him. Patyon man ko niya, magpabilin ko nga loyal ngadto kaniya. Napa-additional statement si Hope ana. Kung bayana ka, maibalang na mo dawat og panalangin, baksulay dili na. So, Pastor Ray, amamping ke, muni ang buot sa Ginoo nga ato ang mabatnan yun. Ang ihimplo nga gisulti din himay tungod sa pagkamaunungon, giilustrar ang kinabuhi ni Hope. Balatian man, kawalad-un man sa iyang giingon, dili gid niya talikdan si Ginoong Hesus. Ngano? O sa iyang giingon, si Hioba ang naghatag, si Hioba ang magbawi, daygo nako ang ngalan ni Hioba. Motong giingon ni Pastor iyang asawa backslide na ug ato pa ni pinungan karon. Imong mga kabataan backslide na unya giingnan pagig ka tungluha na imong gialagaran Ginoo man paghikog. Pero sa giingon ni Hope man ingon siya, ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo may magbawi. Dayigo nako, himayao nako siya. Muna ang gusto sa Ginoo nga atong mabatnan ingon nga mga pinilan nga mga matinumanon. Ang atong application ana karon mga kaigsuonan, Pastor, unsa man ang atong mahinumduma na usahay sa di manggid na kay usahay kasagaran nga kung naay panalangin okay pag-alagad, pero naay pagsulay na balatian, naay disgrasya, magsugod na din tag question sa Ginoo, ingon mag-alagad, maayo ra ang kinabuhi. Daghang panalangin, so nag-anam na og takiling ang atong loyalty ana sa Ginoo. Mao na nga kaning atong pagka-faithful mga kaigsunan, ang atong loyalty, diha usahay makit-an ang atong integridad. Kani bitaw isa ka timailhan sa genuine nga tinugyanan, kani gitawag nga clear
conscience. Sa laing nga pagkasulti ani, mao ni ang gitawag nato nga integridad. So, kung magpabilin ta nga matinumanon sa atong Dios, matinumanon sa atong responsibilidad, mao nga ang atong integridad makit-an dinhi kanato. Magisgot ganitag integridad. Kung sa may pinakasimple Kung ana sa may simple ani nga pulong nga magamit nato nga sayon masabtan kaning pulong integridad. Okay, ako makahatag ko ana kuan. Influence this akong banang maayo kay mo translate. Ang integridad mao nga ang usa ka tawo nga may pinulungan. Sa tupa. Ang buti pasabot unsa iya nalitok, iya nang barugan. Word of honor, tawag nila na. Integridad. May dili siya mabribe, no? Dili siya mahiphipan. Kay unsa iyang nalitok, by all means kung bisan pag naay a certain degree of sacrifice on the part of that person, he is still going to fulfill that. That is integrity. Palabra di honor. Una. Unya kana pong tao bapod pastor sa ako nasabtan nga na kay kasaligan sa gagmayng butang, magpadala kag sulat, gituhuan nimong makaabot na sa imong giadresan diha. Pag kita mo sa sunod higayon nga ang imong gipadalahan mo, wa man ko nadawat. Murag wa na integridad tong imong gipadalahan bisan pa og district leader kay ngano man ang gipadalahan nimong sulat na pasok sa ilawom sa sakyanan. So wala say pinulungan nga ako gini ipaabot sa imong padalahan. So importante ang integridad kay kini makaamot manggod sa atong tinuod nga pagkatinugyanan. Kung atong tanawon mga kaigsuonan no, kani bitaw pulong nga clear conscience. Nabase ni siya sa ato ang frontal lobe sa ato ang brain. Kay sa ato ang frontal lobe naa dinhi ang ato ang conscience. Ug sumala pa sa ato ang leksyon, our conscience function as internal monitor of our outward lives. Mao na nga kung dili ta matinumanon kanang atong integridad nato questionably, ang atong konsensya di magyud ta niya patulugon. Sa lain nga panulungan, Pastor Ray, Ma'am Pangke, clear conscience, integridad, sa ato pa, transparent ang imong kinabuhi, nga makita ngadto sa kadaghanan. Yeah, it's true. Bisag asa ka, magawas ug masulod sa balay, sa buhatan man o sa iglesia man, transparent ang imong kinabuhi. Way tinaguan. Way tinaguan. So makastindog ka, muna ingon si Mrs. White, you can stand even though the heavens fall. You can stand for the right. Muna ang gikinahanglan, timaan sa usa ka matinumanon o genuine nga pinilan. Ang iyang konsensya, wala siya tinaguan. Kaya magisgutag clear conscience, to panapoy conscience nga hanap, dili na kanini ang na gabunan. O muna ang iyon sa itong leksyon, doon ay mga cobwebs. Sa ato pa, doon ay mga butang nga dili na maklaro ang iyang kinabuhi. Ngano? Tungod kay gi-entertain niya ang mga butang nga gimugna sa kaaway mo. Maguna ka na, magungyawa pagod diri. Mao. Pero kanang ingon nimong transparent, pastor, murag mo object pagkugutay ana. Himuon lang nato nga transparent dayag sa publiko o sa imong sa isig ka tawo ang angayan niyang mahibaw-an. Pero ang imong nga ingon nga mga binuhatan sa magtiayon o mga private matters. Private. Bisig ato ni klarohon kay ipadayag ang tanan. Padayag ang tanan. So dili pod mga igsoon. So sa ato pa na ay boundary. Diha gyud na gyud ay boundary. Na po angay nga ipadayag na po dili angay ipadayag sa kadaghanan. So for public consumption, we need to be transparent. Bitaw. So kinahanglan nato mga kaigsunan nga kita mahimo nga ang ato ang konsyensya clear. Naisgutan man kaganiha ang pulong ni Mrs. White. Let us call sin by its right name. Di gyud nato na nganlan og laing ngalan. Kung sala gid na siya, dili gyud nato na tabon-tabunan. Kaingon pa niya dinhi in Mrs. White sa mind, character, and development. Nag-ingon siya din mga kaigsunan. The mind is to be kept clear and pure that it may distinguish between good and evil. Kay kung dili nato ni malimpyuhan, maklaro ni matransparent ang atong mind, sahay matabunan na ang say maayo unsay dili. Ingon pa diyan dinhi, when God's law has been inscribed in the heart of the believers and the believer by faith seek to follow that law, a clear conscience likely result. So lami kayo ang atong discussion mga kaigsunan. Apan aduna kitay break, dayon mo balik ta sa pagpadayon sa tulo ka na bilin nga ilhanan sa genuine o tininuod nga sinaligan.
Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsuonan sa ato ang pagtuon. Nahuman na nato ang tulo ka mga timailhan sa pagkatinuod nga pinialan. Faithfulness, loyalty, ug ang katapusan nato gisgutan kaganiha mao ang clear conscience or integridad. Adto ta karon sa ikaupat nga timailhan or marka sa usa ka tininuod nga pinialan mao kining gitawag nga obedience. Magisgot ganita og obedience naagyoy balaod nga atong tumanon or naagyoy sugo nga angay natong tumanon. Balikan nato didto sa sinugdan sa kinabuhi ni Cain og ni Abel. Ang Dios nagsugo ngadto kanila nga maghalad. Kung atong tanawon, nagbatinumanon baya silang duha? Naghalad bitaw silang duha apan maglahi ang ilahang halad. Ang kang Abel, ang iyahang gihalad naagyoy dugo nga moagas. Karnero gyud. Karnero gyud siya. Apan didto kang Cain, ang iyaha po gihalad sumala sa iyahang kaugalingong judgment, gipili pud niya katong yung pinaka the best pud nga bunga sa iyahang tanom. Yung garden. Nagtuman pud siya. Okay, farmer man siya. Oh, kay farmer man siya mao pud iyahang gihalad. Apan ngano nga nagtuman man silang duha, apan ang isaw ngano nga wala man ni siya nadawat. Okay, wala man mosunod si Cain sa prescription sa Ginoo nga ang inyong maghalad gani mo kanang yung karnero. Nga mo inyong iula ang dugo niya. Gay mag-ulo si Kuan. Si Cain. Kaya sa nga anong maghalad mo ko karnero nga manghangyo ko sa kong manghod. Kani na lang ako kay the best man po na siya. So kini nalay akong ihalad sa Ginoo nganong guni dia dawaton kasing-kasig man iba. Muna siya mamping kino as Pastor Ray. Ang Ginoo baya gyud no, particular gyud kayo. Amen. Kay musugutag sa dili kaning duha managsuon sa paghalad nila pulos ba gitong tuag gipili nila ang pinakamaayo. Nakadabes. Og sa ako nga sa ako ang analysis ana pulos ba gito kinasing-kasing. Mao. Kinasing-kasing nga paghalad, sakripisyo nila kay mao guna pero ang nakaapan lang yun kay ang usa nagsunod sa giprescribe sa Ginoo, ang usa wala. So balik ko ang Ginoo particular gid kayo mga minahal nga magisuunan. Unsay iyang gisulti ang iyag yung ikinhanglan nato ng mga pinilan, mutuman lang kita. Muna, pag-ingon sa Ginoo, ang iyang adlaw ng ipapahulay, ikapito, particular din siya. Di na pwede mahimong ikaunom, di na mahimong ikaupat, di na mahimong una. Pag-ingon sa Ginoo, ang iyang bahin ikanapulo, di na pwede nga imuhang utruhon. Muna, kay particular man ang Ginoo, sundon lang gid nato, unsay iyahang gisulti para nga matiman-an ta nga usa sa matinumanon o masinulundon nga pinilan. Ako ka-relate yung na mga kanang pastor. Yes. Kay, matud pa nimo, you are coming from an Adventist home. But I did not. So sa una, sincero man gyud sabi kay na good me sa simbahan. Kay mo gunay among na mataan maoy pakamatyan nga ang Domingo mo ginay insakto. Apan wa man din na sa balaang kasulatan nga ang Domingo mo atong pag-obserbaran nga igpapahulay sumala sa kabubuton sa Ginoo. So sa diha nga nahayagan ang akong hunahuna na kay kung nganong ni amanday ni nganong nga mo maning adlaw akong gibantayan. So sa way pagduha-duha tabang sa balaang espiritu. Praise the Lord. Ako gyud ning through the radio, through your hearing ang Ginoo magagiyag gyud nga ang adlaw nga igpapahulay mao sakto nga prescription nga atong bantayan. Ato pa mga kaigsunan tungod kay ang atong Ginoo particular gyud siya sa iyahang sugo. Apan dili pud nato mahimo mga kaigsunan nga hukman nato ang atong mga kaigalaan nga wala pa ni sunod
sa maong sugo sa Dios. Kaya abi ninyo nagtuo baya ko nga daghan mga katawhan sa Ginoo nga naa pag yun, Amen. gawa pag yun nakasunod. Nagawa sa Ang entoril. atong responsibilidad tabangan nato sila nga makit-an nila ang kamatuoran nga gitugyan kanato Praise the aron Lord. sila mosunod usab sa mao nga insakto nga pagtuman ngadto sa sugo sa Dios aron nga makaangkon usab sila kaluwasan. Tanawan ninyo si Cain ug si Abel. The death of Abel was in consequence of Cain's refusing to accept God's plan in the school of obedience to be saved by the blood of Jesus Christ. Mao na nga kung magpagahi ganita nga dili ta mosunod sa prescribed nga pamaagi sa Dios, dili gyud nato maangkon ang maong kaluwasan. Mao na nga natandog bitaw ng ako ang bitaw kaluoy ngadto sa mga katawhan nga akong nakitaan nga sa diha nga nag-eskwela ko o gitawag natong Clinical Pastoral Education or CPE dito mangyog ko sa St. Luke. Ang akong mga kaubanan dili mangyud na sila mga Adventista. Ako ray Adventista dito. Aduna ko'y mga kaubanan dito na ay Protestante na ay mga Catholic apan nagbilib ko sa ilahang pagka-diboto sa ilahang tinuuhan. Ingon ako kung kining mga tawhana ni sunod lang unta sa insakto kanang ilahang debosyon or kanang ilahang faithfulness sa pagka-matinumanon nila sa ilahang mga alagaran, grabe gyud unta ang epekto sa pagka-matinumanon sa ilahang kinabuhi. Tinuod gyud Pero na di pastor. man po nato sila mabasol, Dili po pastor. nato Kaya nga mabasol. lugod mga kaigsuonan, ang tao, ang iyang hunahuna nga kaluwasan ning abot sa iya sumala sa kahayag nga iyang nabatnan. So naay mga tao nga sincero sila sa pagkakaron tungod na sa ilang background nga mao ra pud ang kahayag nga ilang Ilang nadawat. So atong iyang po nga pipila ka mga adlaw kung ilag yung pabatian ang pagtawag sa balang espiritu kay mao naman lang na atong paglaom ron nga kining mga tawhana o ang atong mga hinigugma moabot ra gyud ang panahon nga magmatinumanon sila. Muna, dili lang kay atong iampo mampingki o pastore, kundi sa ato ang leksyon sa miaging semana usa sa atong mga katungdanan nga pinialan espirituhanon nga kamatuoran nga atong ikinabuhian Amen. makita na nila. Mao. So kung mo apil ta aning programa sa iglesia TMI, Total Member Involvement, unya to reach the world, unya ang pagkamatinumanon sa pulong sa Ginoo, dili magyud pwede nga dili na sila makahibalo kay ang mensahe iwali magyud sa tanan. Amen. Kung makahibalo na sila, mutuman sila sa dili, matapos ang kalibutan, unya kung nagmatinumanon, uban gid sila. Amen. Alang sa Amen. panig sa Ginoo. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga kining ato ang pagka-obedience o matinumanon magsugod gini sa ato ang Una-una. una-una. Buti pasabot nga magsugod sa ato ang free nga pagdesisyon. Dili pinugos because of our relationship with an authority figure nga mao ang atong Ginoo. Our obedience, ingon pa niya dinhi sa ato ang leksyon, nagingon siya dinhi mga kaigsunan. Our obedience is a voluntary, loving action that molds our behavior and our moral obligation. Sama gihapon ni sa gugma mga kaigsunan nga dili ni pinugos. Ang atong pagkamatinumanon isa kini nga voluntaryo. Inubanan kini sa gugma. Obedience to God must be as specific as He directed. Di kita mo simpiat. Yeah. Oh, Pagkamaayo sa Ginoo pastore no, mampingki. Bitaw. Kay mao man na pud nga katungod sa tawo nga wala niya hilabti kanang freedom of choice. Papilion na gyud niya. Kung gusto ka maadtog langit, pag kinabuhi, Pili ang langit. Wala nga wala gyud kanya pugsa kay og priha pataan ang naang karong mga robot nga ilang pinduton nya mohimo pagkahayahay tingali kay wala gyud tay responsibilidad pero kay Walay hasol. walay hasol pero kay naa man na siya so balik ta ingon nga mga pinilan nga mga matinumanon ato lang gid ning sundon ang iyang gisulti dili gid ta mawala sa iya nga pag-anhi.
apan gusto na ko ibalik mga kaigsuonan no, ang atong hunahuna kay nagisgot man gyud ta og pagka-obedient o matinumanon. Gusto na ko ipahinumdum kaninyo ang atong leksyon atong miaging quarter nga dili ta magtuman aron maluwas. That's true. We don't obey to be saved. We obey because we are already Save. Ang atong pagtuman dili aron kita maluwas, apan kita magtuman tungod kay kita naluwas na o linuwas na ta sa atong nga Ginoo. Apan dunay usa ka hitabo dinhi sa 1 Samuel, Pastor Jimenez ug Mampingki, sa kapitulo 15 bersikulo 22. Diin ang Dios pinaagi kang Samuel naghisgot didto nga nagingan siya, "Behold, to obey is better than sacrifice, and to heed than the fat of rams." Mura-mura gid na relasyon ni sa kahimtang ni Abel ug ni Cain. Unsa may buot pasabot ani? Unsa ba gid nahitabo ani? Unsa may background ani? Ngano nga ang nga si Samuel nakahisgot man ni siya ani? Kaya nahalad kong sinunog, sacrifice God ang iyang gihisgutan. Ako hinduman, Pastor, murag mao maning kasinatian ni Propeta Samuel ug kang hari nga Saul. Nga kadto bitaw ang giingnan sa Ginoo nga puuhon tanan nga mga kaaway, tanan nga mga mananap nila kanini ang pamatyon pero gitipigan ni Saul kay iyang ihalad. Una nga naghimo siya halad sa Ginoo, sakripisyo, pero ang sugo sa Ginoo wala niya sunda. Muna nakaingon si Manilag na Samuel nga bisan pa ikaw naghalad ug halad sinunog sakripisyo apan wala nimo tumana ang gisulti sa Ginoo, muna gisulti niya bersikulo 22, ako kang isultihan ang pagtuman mas labing maayo pa sa pagsakripisyo o ang pagpaminaw, paghalad sa mga halad nga wala ka magsunod sa Ginoo. Murag mo ni ang background ani Pastor Ray. Sa to pa makita gyud nato dinhi kung unsa gyud pagka specific Ang Ginoo. Ato nga Dios. Very good. Kay nagtuo pud ko ani sa panahon ni hari nga Saulo. Pagpili niya ato, gipili po niya tong pinaka maayo. The best yun. Sama ni Cain nga gipili po niya tong the best nga mga bunga sa iyahang tanom. Apan ang instruction sa Ginoo, ingon niya Ginoo kang Saul nga kuha na tanan, patya na tanan, destroy everything. Nya ingon ako nga sayang man ni ako ning ihalad ni sa Ginoo. Kay kon man ni maayo sayang ni ihalad na ako niya pero wag yun siya nagtuman sa mao nga specific nga tulumanon nga gihatag sa Dios. Ang unang Juan kapitulo 5 bersikulo 2 nagaingon, kung kamo nahigugma kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo. Kining ka teksto wala nagpasanto sa ato mga kaigsuonan nga kay ato man kong nasgutan nga ang obedience importante na usana sa mga timailan sa tinuod nga pagka piniyalan kun steward nga ang Ginoo dili nagpasabot nga legalistic bitaw nga atong pagsunod niya nga murag conditional gid kaayo nga ingon ana ta mo sunod ta kay aron nga pakita gid natong gugma kay baya ang Ginoo dili matalo-taloan dili nato ang Ginoo kanang talo-talo, di dato siya ma-bribe, di dato siya maipipan nga pwede karon tumanta sa sunod di na kay ako ra man siyang tagaan og dako nga ikapulo, dako nga halad, unya di man ni kanunay ang akong pagka lapas karon, gamay lang ni. Oh, temporary ra ni. Kana nga bahin na murag matud pa ni Pastor Jimenez, particular gyud kayo ang Ginoo nga by all means all the time in our lives kinahanglan gyud makita ang atong pagka matinumanon sa kabubuton sa Ginoo. Amen. So, salamat mga Mampingki sa maong input. O karon mo adto ta human naman ta sa upat ka mga timailhan or marka sa tinuod nga tinugyanan sa Ginoo. Adto ta sa ika-5. Mo ni gitawag nato nga trustworthy. Kung atong tanawon kining trustworthy, murag mamaora man gihapon ni siya nga kanang kasaligan. Kasaligan kay kaning ato mangyog pulong Bisaya, limited man taan ni sa vocabulary dili pareha sa English nga naidaghan. So I hope nasabtan nato ni mga kaigsunan kining pulong nga trustworthy murag wala man ni siya ay
kanang Murag direct kasaligan, yun. murag kasaligan. Kasaligan, mura-mura gihapon na sa faithfulness. So kung atong tanawon, the principle of trustworthiness is seen all throughout the Bible. Ingon ni Pastor Jimenez kay ganiha, nga ang pinaka the best kuno nga ilustrasyon sa pagka-trustworthy o kasaligan mao si Daniel. So, ngano man nga nakaingon bang ka Pastor Jimenez nga si Daniel mo'y atong ihemplo? Pastor Ray, Ma'am Pinky, sa balik ta sa atong leksyon may tungod sa kasaligan, trustworthy. Ingon din hiyo, Daniel was considered trustworthy by the monarchs of two world kingdoms. Why? His reputation throughout his life as a trustworthy counselor, fearlessly delivered wisdom and truth to kings, was in direct opposition to that of the court sorcerers and magicians. So, trustworthiness is the crown jewel of ethics. It puts your moral principles in display in their purest form. The quality is the steward does not appear overnight but comes over time by being faithful in even the little things. Back to Daniel, ngano nga usa siya nga giihimplo dinhi. Kaya itong makita, bisan sa hulga sa iyang kinabuhi. Kalimang kabagod nga kung dili siya ani mo himo, dili siya mo buhat ani, dili siya mo simba ani, dili siya daghang atong hatag niya o nga kondisyon. Pero si Daniel, tungod kay siya naa ang kasaligan nga espiritu na pusis iyang kinabuhi, so iya pud ning gihimo nga ang mando sa Ginoo iyang gituman og naila siya didto sa mao nga gingharian nga ihimplo sa pagkasaligan nga pinialan sa mao nga katungdanan. So makita nato din nga ang kinaiya ni Daniel, ang na-develop nga karakter ni Daniel, nga bisan pa tinuod supak sa mga gisulti sa mga soothsayers o kining mga magician. Ang mensahe padulong ngadto sa hari. Kay kining mga soothsayers o magician, ang ilahang mensahe aron malipay man lang ang hari. Pero si Daniel, bahala pag masuko ang hari, kay maumaning kamatuoran nga mensahe ngayang yatag, kasaligan yun siya nga i-deliver yun niya ang insakto nga mensahe ngadto sa hari gikan sa Ginoo. Kaingon yun ta nga si Daniel kanang hamtong na sa iyahang pakinabuhi. Kaingon man niya din hinga, trustworthiness implies a mature set of character traits. It is the highest level of character and competence that a person can achieve in the eyes of the observer. So ang tao di ay nga kasaligan, makaingon ta, hamtong ni nga tao sa iyahang pagka-espirituhanon, hamtong sa iyahang pagkinabuhi, ug hamtong sa iyahang relasyon ngadto sa uban. Bahala pag nag-inusara na siya nga mubarog sa kamaturan, bahala ang kadaghanan dili, mubarog yun siya o dili yun siya magpaalang-alang. Dili siya mahaylo sa dili siya mahaylo sa kadaghanan. Sa kadaghanan. Bahalag majority to adito, siya na lang usa, pero kay nakita niya insakto nga prinsipyo barugan gina niya. So makaingog yun ta mga kaigsuunan, ato gini siya bantayan nga dili tungod kay majority mao ginay sakto. Kung nahibaw-an nato labi na sa atong mga meeting sa ato ang mga church board sa atong iglesia, kung nabaw-an nato nga dili sayop ang kadaghanan, ang atong nahibaw-an insakto barugan nato, mahimo kitang trustworthy na ana. Ingon pa ni Mrs. White, call sin by its right name. Sa to pa kanang kaning trustworthiness usan ni ka karakteristik sa usa ka tawo nga dili masabornuhan. Kanang sabornuhan kana ba hatagan nimo og tip para lang makuha nimo, mubarog gid siya sa angayan yang buhaton pareha sa usa ka sinaligan sa puloy-anan nga kung wala diha ang amo nga ay mo kuha mo gamit sa sakyanan, mo ingon ang nagmukuha sa sakyanan nga gisugo man ko sa imong amo nga kuhaon sakyanan. Nya moingon pod ang kining maong tawo nga gisaligan nga na unsa may pamatuon nimo nga gisugo ka sa akong amo. Yung wala ikapakita dili gid ihatag ang sakyanan. So na trustworthy ba kanang makasalig ka ba? Makasaligan. Kay
ang tao nga di kasaligan, gamay rang bikil sa istorya ana. O di kuan Brad, na ko ihatag na imo, pwede na nako makuha. Kanira ba atong leksyon, no? Ma'am Pinky, Pastore, balik ta sa teksto. Ingon naman Ginoo, magsugod ra bagay ang pagkakasaligan nimo sa gamay. Kaya mo siya kasaligan ka sa gamay, sa dako piyalan pug ka. Puro malimbungon ka sa gamay, samot na ang dako. Mo nang ang mga minahal nga magisuunan, makita di ay ang ato ang pagkakasaligan ingon nga pinilan sugod sa ginagmay nga mga buluhaton hangtod sa kadagko nga buluhaton nakita sa Ginoo nga piyalan ka. Hulaton nato insaktong panahon. Kung dili pa ka kung piliun nga opisyalis, hulata, himua ang Ginoo dunay giandam sa insaktong panahon para sa matagusa. Naisgutan nato mga kaigsuonan, no? Ang lima na ka mga timailhan sa kinaiya sa matuod o genuine nga steward. Apan doon na pa isa. Katapusan. Ingon pa niya din, another mark of a good steward is individual accountability. Naagyod tadi ay tulubagon ani mga kaigsuonan. Individual nga tulubagon sa atong pagka-piniyalan diha sa Ginoo. Ingon pa niya din, the biggest threat to individual accountability, though it is the tendency to transfer our responsibility to someone else. Kani bitaw responsibility nato sa pagsangyaw sa maayong balita. Usahay atong ihatag ngadto sa uban, i-transfer nato. Tungod kay nagunahon na ta nga ako na lang ni suhulan kay siya ray muwali para nako. Unya dili pod nato himuon sama akong gisulti kaganiha nga pwede nato mahimo ang pagwali bisan dili sa pulong apan mahimo nato sa atong pagkinabuhi. Dili gyud nato kung atong tanawon ang sinulat ni Mrs. White mga kaigsunan. Dili ta pwede mokuha og atong puli sa atong responsibilidad sa pagwali sa maayong balita. Nakoy dugang ana pastor nga murag application bitaw ang kasagaran godron sa mga tao o sa mga batanon nga nabitaw sa kahimtangan na disgrasya o na disgrasya, nakapabuntis siya o sa dihan ng gawas na ang bata, ang iyang responsibilidad iyang likayan. Iyang salig ngadto itulod niya sa iyang ugangan o sa laing mga tao. Ang iyang tulubagon iyang gilikayan. Mo ni akong nakita nga kung makasabot lang unta ang matag tao nga gikan si ginagmay nga mga butang. Ang ngayon gyud nato nga naatay personal nga accountability sa atong mga binuhatan or aksyon. So dili nato na siya ilikay o iadto sa uban nga dili unta nila angayan. Muna Pastore, Ma'am Pinky, ang atong leksyon muinding gideta nga kitang tanan manubagyod sa katungdanan nga gipiyal sa Ginoo. Bata man o batanon o hamtong kay nagaingon sa records walang kasulatan muatubang ta makighusay maayo ug dautan natong binuhatan. So ginagmay nga mga butang gipiyal sa Ginoo buhata, dinagko buhata kay ang Ginoo nagsaad siya nga kun imo nang buhaton mahimo gid kang natiman-an ka ingon nga matinumanon niya nga pinila. Amen. Salamat mga kaigsuonan. Mubo ra gyud ni atong panahon. Mahurot na po ang atong panahon. So ato ning tapuson mga kaigsuonan. Sa dili pa nato pagatapuson, aniya ang gusto nako nga atong magpabilin sa atong hunahuna. Ang atong kalabuton mga kaigsuonan, mao ang ma-develop kining mga kinaiya sa tinuod nga tinugyanan. Amen. The marks of real stewardship when integrated into the life form the basis for purpose, success, meaning, and a sense of belonging. Praise the Lord. Nang hinaot kami mga kaigsuonan, nga sa atong pagtuon ni ining buntaga, ato ning nakuha ang maong prinsipyo sa timailhan sa tinuod nga pagkatinugyanan. Sa dili pa kita magaampo, atong paminawan ang ministeryo sa awit sa atong mga kaigsuonan.
Ginoong Diyos, salamat sa gayon nga imong gihatag sa makausapa. Nahumana mo, Ginoong Diyos, pag-discuss, nining takna sa pagtuon, ang mga timaan sa matinumanon o mga kasaligan nimo nga mga pinilan. Himua kaming usa sa mga kasaligan nimo, Ginoong Diyos. Aron sa ingon ni Ana, sa imong pagbalik, tanan nimong makanakan, kami nga nagaalagad ug nagabuhat sa bulaton, sigurado gyud may luna siging harian ug makig-uban na kami kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos. Dawata kaming tanan, mga pinasaylos among mga kapakyasan, kining tanan among gitugyan, pinaagi sa ngalan ug sa gahom ni Ginoong Hesus nga amo manluluwas. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel.